Matod pa sa atong tubag sa Salmo, padayga sa Ginoo ang tanan nga mga buhi. Lingay mong tupad, inabuhi pa ka? Ingna ka no? Inabuhi pa. Daghan kayong galakaw-lakaw nga patay na. Gitawag na natog mga sumbi. Kana bang naglakaw-lakaw nga patay o kinsa maning mga naglakaw nga patay na kanang mga tao nga di na kamaong mahigugma. Ang tinuod di ay nga buhi kamaog yung mahigugma. Kana bang buhi nga tao pero ang patay di na kamaong mahigugma. Sige, lain na sang lingi sa imong tupad ing nahigugma jud kas tanan. Ing na nahigugma kas tanan. So, kung wa ka mahigugma sa uban, sa ato pa buhi ka ngaris uban, patay ka ngaris uban. So mo na gitawag og way klarong kinabuhi. Usahay buhi, usahay patay. Una, ang atong unang pagbasa nag-instruct nato unsay batasan sa mga taong anak sa Dios. Kay ang Dios buhi man, ang iya sang mga anak kanunay buhi. Pero anak ganita si Yawa, kay ang Yawa kamatayon man, mga matay sadtang. Isang kamot, kinsa dinhi ang moingon, Father, ako anak kos Ginoo. Ta sa kamot. Ang di mo isa anak si Yawa. Sige. Sige, kamo ha. Kay bawog yun mo, at least kamong nanimba o kamo tingaling naas online, kahibawog yun mo nga anak tas Ginoo. Ug wa gi usa nato nga moingon, gusto kong mahimong anak sa demonyo. At least kitang ni adinhi. Pangutanon kuno nato ang atong mga leader sa nasod. Labi na ang naa sa Senado o sa Kongreso. Ato silang pangutanon, mga anak mos Ginoo o anak mos demonyo. O kita'y patanahon sa ilang mga batasan karon, unsa may tan-aw nato kaning naa sa Kongreso o sa Senado, kana lang usa silang duha ka departamento. Unsa may tan-aw ninyo nila, anak sa Ginoo, anak sa demonyo. Kusga. Kamoy gasulti ana. Wa jud ko magsulti ana, igo ra ko nangutana. Ato kunong tan-awon kuno be, kitay patan-awon kanang naas executive branch gikas presidente og sa iyang mga kabinete, tan-aw ninyo unsa man anak sila sa Ginoo, anak sa demonyo. Nangahadlok na musulti. Sige, ari lantas dili executive, ari lantas DPWH. Tan-aw ninyo DPWH karon, unsa man anak sa Ginoo, anak sa demonyo. Ambot lang ninyo, no? Basta ang importante bisan pagipalibutan nata sa tanang mga anak sa demonyo kanang gitawag natog mga makasasala, mga dautan, kamao unta tang magpabilin nga anak sa Ginoo. Mao na importante. Dili ta magsigig pasangil nga naglagot ko, nakig-away ko tungod kay ingon ani siya, tungod ni niya. Ang aton ta magpabilin tang anak sa Ginoo. Unsaon man, matod pa dinis unang pagbasa, pagmaaghop, pagmaluluyon, pagmapasayloon, pagmapaubsanon, pagantos kamo. Diri sad sa atong ebanghelyo, porting klaruhas gisulti ni Kristo, higugmaa ang inyong kaaway. Kung tamparuson ang inyong pikas aping, ipatamparos lang pikas. Kung ilang ilugon ang inyong butang, ayaw na kinigbawia. Kung manghulam sila ninyo, pahuwama dayon, ug ayaw na pangayog bayad. Iampo ang nagdaog-daog ninyo. Panalangini ang nanghimaraot ninyo. Pagkanindutas gisultis Ginoo, kay kun ang inyong tagaag maayo kadto ra sang muhatag ninyog maayo, wa na moy ganti nga mapaabot sa inyong amahan nga tuas langit.
Kung ang inyong tagdon kadto ra sang mga higala ninyo, wa na mo'y mapaabot nga ganti dito sa langit. Kung ang inyong pahulamon kadto ra sang makabayad ninyo, wa na mo'y mapaabot nga ganti dito sa langit. Pagkatinaw sa gisultis Ginoo, no? Hinunua higugma ang inyong kaaway og sa inyong pagbuhat niini, matud pa niya diri, kung buhaton ninyo kini, mahimo kamong ang makadawat kamog dakong ganti gikan sa inyong amahan sa langit ug mahimo kamong iyang mga anak. Da nindo takaklaro anak. Gilingay mong tupad. Ang di mulingi anak sa demonyo. Gilingi ingna musugot na kog imong tamparuson. Ingna. Sige ba? Ingna. Musugot na ko nga imong tamparuson. So agin ni kapuslanan ang pagsigi natog misa, sigig simba, magbrunda-brunda pata, mag 2,000 Hail Mary pata, sige tag prayer meeting, sige tag rosaryo, magtuyok-tuyok pata din ni kada adlaw, kada gabi, sige rosaryo kay mga buutan lagi kuno kaayo, mga lawat, muluhod gyud kay buutan lagi, pero dili mo pasaylo sa sigig libak niya. Kusog kay mudumot sa iyang silingan, way kapuslanan. Magsigig misa kay lagi pari kuno, siging away anang kolekta, siging lalis anang kwarta, way kapuslanan. No? Daghan kay tag sistema himuon simbahan kay pastoral care kuno, pero di gyud kamaong maluoy sa mga taong hapit way gikaon. Nganlan pagkawatan, nganlan pag mga illegal settlers, nganlan pag mga squatters nga mga way kapuslanan, mga sagbot sa katilingban. Oh, ana na. Saban, nangaigo na ta? Sige. Di ta magpakauwaw isip mga anak sa Ginoo. Senado ay na social media na nag-away na tungod anang ilang mga personal interest, gibuguan kay sila natong mga Filipinos og nagpabugo-bugo sadtang mga Filipinos. Ang atong mga lawyers, ang atong mga doctor sa education, ang atong mga dagko kay mga ranggo dinis Pilipinas, dagko kay mga achievements, gibuguan na lang gyud ang atong mga naa sa legislative branches. Anang ilang gipangbuhat, di na lang kita kasabot. Naon sa resulta? Sige silang away, gaunay sila gaaway. Kay matud pa ni Kristo, basta wa gani Ginoo diha magunay ginag-away. Nya kun magunay na ganig-away, mga lusno gyud ta. Mga lusno gyud. Kung ang usa ka nasod magunay gaaway ang mga gitawag natong mga membro sa nasod, malusno gyud ang nasura. Kung ang usa ka pamilya magunay gaaway, malusno gyud ang pamilyaha. At tanawarong atong nasod, kadako na natog utang, hapit na mo 18 trillion, sud lang sa 2022 hangtod 2025 mo 17 trillion na kapin ang atong utang. Gikan sa 12 trillion pag 2022 mating ito, mga 12 trillion, karon 17 na. Wa pa kaabot og upat ka tuig ang paglingkod sa atong bag-orong administrasyon. Nakautang nag mga 5 trillion. Manyapunan pa nig tulo ka tuig, di lain na sa muapot ginig 20 trillion unsaon na to pagbayad ana. Unya siging baha kada uwan baha. Unya ang mga gustong mo imbestigar sa baha. Sige na lang, kapoy na, sige, balik-balik, ana. Mao na, ingon ana ta og mga leaders, masimbahan man o manasod, basta di na ta mahimong anak sa Ginoo nga magpuyo sa kamatuoran, magpuyo sa gugma para sa mga nanginahanglan, mga lusno gyud ta. Pero bahala na, og mga lusno tag mga matay tang tanan, basta kitang nanimba dinhi
Anak lang itas Ginoo. Og dinhis Compostela kamong nagsunod nako diha sa social media, tubaga ko ninyo, magpakaanak mo sa Ginoo o anak sa demonyo? Kusga. Unya, mo palit mo slat o dili? Kusga. Bantay na mga baba ninyo. Palit yung slat. Kada simana, usa ka slat lang. Kamong tanan nga nanimba dinhi og naminaw, bata ngadto tiguang makapalita, 100 pesos ra ni atong slat. Pero kung ato nang paliton, mahimot ang anak sa Ginoo, di ta mga lusno ang atong mga atop diha sa atong kumbinto nga tayaon na kay din anak muto. Musinaw na na. Kining atong palibot nga lapo kaayob. Malunangan na ni. Munindot na na. Basta magsikay. Ang timaan manggod mga igsuon, nga kita nag-inantusay, naghigugmaay, nag-alagaray. Munindot ang katilingban. Tanawa ang mga nasod nga nagtinabangay. Example, dinis ato, dool-dool mga silingan nato, Japan. Nalusno na sila pag human sa Second World War, kaya napildi sila, daghan kay silang mga gibayran nga mga damages sa lain-laing nasod nga ilang giatake. Apil na din sa Pilipinas. Pero naghiusa sila, ang Japan na himong number 1. Naghiusa ang Singapore. Lusno kay ng Singapore sa una. Murara na silang basurahan. Pero karon hastang ilang basurahan, murag park. Tungod sa ilang paghiusa. Aw dinis atong nasod na man sa mga lugar nga ingon ana, example ang Davao. Ang Davao, ako nakaadtom sa kog Davao. Kamo adto ra gud mo Davao. Makakita mo nga lahi gyud. Ug naay pipila ka mga lugar dinis ato nga nagkahiusa ang mga katawhan, lahi gyud. Makita nimo nga limpyo, hapsay, husay, dili ka mahadlok maglakaw-lakaw magabii. Kay way mang hilabot, way mang snatch, ug naaman ikaugma. Una. Sa Japan, matod pa nila, manghilabot ka, imong tuong kamot mo inikawat, putol na ikaugma. Ang ilasang leader dito, kung i-accuse nga nagnawat sa kwartas ilang nasod, nga daghan na kay mo accuse ay kaugma, nagharakiri na kanang itawag nag-honorable death, magpakamatay. Ang dinis ato, mga gisi na lang baba na tong accuse, mga gisi na lang atong bag accuse, pagka bagagnaw, bagaagyob naw, murag di na madutlan og kauwaw. Wa na maghuna-huna unsay bation sa ilang mga anak o sa ilang mga kaliwat tungod sa ilang gibuhat karon. Di na maghuna-huna unsay nahitabo nga impact sa ilang kabuang ngadto sa katawhan na kunuhay ilang gialagaran. Baga kay tagnaw ang kadaghanan. Ilingay imong tupad. Ing na nipis ng imong naong o baga. Inga. Nanong magsigi pa mangyud kag dumot anang imong silingan. Nanong hastang imong igsuon di man nimo tagdon hangtod karon. Nagpabaga gid kas naong. Nanong kanang imong bana tungod lang kay nakapangabit din ama gid nimo tagdon. Baga gid kag naong. Ato bangas Ginoo nya sige kag simba dinhi nya di ka mutagad na imong bana, di sa kamo pasaylos iyang kabit. Baga gid kag naong. Hindi. Pero sige lang, hindi ka mo tagad, basta mo palit lang kag slat, okay ra na. Basin pa, mabawi-bawi. Ana na siya. So mga igsoon, hinaot unta no, nga magpatalinghog tas Ginoo kay himuon kita niyang mga anak. Apan ang iyang gusto, kamao sad tang mohigugma sa iyang gihigugma. Kay matod pa diri ni Kristo, ang atong amahan nga tuas langit nahigugma sa mga dautan o sa mga maayo. Iyang gihigugma hasta ang dili mga mapasalamaton ngadto kaniya. Apil na ang wa kaila niya iyang gihigugma. Pagkanindot ana.
Gi manindog na ta.